Manihapon ta mga bay. Lami ay nga ito sudan oy. Oh. Sinabaw nga manok. Nita pa kayo niya, kinag-asok pa. Tangad mga bayo. Tinangaran ni siyang manok. Oh, pao pa guys. Uy, pao. Muni gusto nga guys. Sabuin ko noon. Nanghino ka na? Di ada mga bay. Uy. Pag-aso pa oh. Hindi ko tayo kahunat mga bay kay perti kayong ira ini. Tingnan mo guys. Grada na. Ara, oh. Daghang kinig mga lamas. Anak. Labi ka mga bay. Uy, kita. Para pwede kami kita kaya kita. Ya. Dahil kung suba bagis. Kana. Sige. Uy. Ada mga bay. Lamig sa baw ni. Agoy. Sa baw. Grabe. Oh. Sabaw pa lang daan, basta kay ang busog na sa sabaw. Init ay. Sila dimunyong din ay. Hanggang na. Dito ka. Hula kay berting nita. Agoy. Mo bay. Gawas ang cimut. Unya lang higap sa babo guys. Ay, grabe pag-init. Nagkamit ka rin sa babo. Ano mo ba yun? Kanya?